XFM Express Balita. Express Balita. Dala sa Tambalanan ang usa ka 71 anyos nga lolo nga si alias Lorenzo taga Barangay Poblasyon Pangantukan Bukidnon human ni bangga sa truck ang gimaneho niini nga motor niadtong Martes sa hapon Mayo 26 sa ninga tuig sa may Diversion Road United Village Pangantukan Bukidnon. Sa investigasyon sa Pangantukan PNP ang mini dump truck nagbiyahe sa northbound sa Nivera Street sa Pikas Bahin. Ang motorsiklo nagbiyahe sa eastbound na Diversion Road gikan sa Rocky Village padulong sa Kinalayan Village pag-abot sa intersection sa Nivara Street o Diversion Road partikular sa atubangan sa Pangantukan National High School. Kalit nga ni bangga ang motorsiklo sa truck tungod niini nahagba ang motorsiklo sa dalan o nakaangkon og samad sa ulo ang maong senior citizen na naghayang na sa daplin sa dalan na og dili na makalihok tungod siya mga samad una nagidala ang biktima sa Pangantukan Medical Hospital o gibalhin dayon kini sa Bukidnon Provincial Hospital sa lungsod si Maramag. Siya pagkakaron ang driver sa mini dump truck uban sa duha ka salakyan gidala sa Pangantukan Municipal Police Station. Mga katropa, kinanglan nato nga luwas ta nga magbiyahe sa kadalanan. Dapat layo pa lang makita na nato ang atong gisundan og ato ang katagbo. Dapat tin-aw kanunay ang pananaw mag-inom og Visionix Plus soft gel capsule alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Jonathan Lee Soriano, XFM News. XFM